jutay ra ba di ay maluwas. Kita nagserbisyo ng alagad, naningkamot sa kinabuhi bisan lisod tungod kay atong gipangayo sa Dios nga maluwas kita. Og nindot sa kaayo nga atong hinumduman ang tubag sa Dios, nindot nga pangutana. Posible usab nga kining pangutana sa katao, ato usab kini nga pangutana sa Ginoo. Ginoo, maluwas ba ako? Maluwas ba kami? O kining tubag ni Jesus, mao gihapon ning tubag niya. Kanato, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Okay? So meaning to say, my dear brothers and sisters in the Lord, kita kung dili mo surrender, no, sa atong pagpangalagad, dili kita mo surrender sa atong pagpaduol sa Dios, bisan sa mga kalisod, kay kabalutan na amon joy kalisod, no, ng atong magian, bisag mga pare og unsa pa taning kalibutana, nagitay mga kalisod. Og nganong naaman tay mga kalisod, gitubag kana ni San Pablo sa kaduhang pagbasa ngadto sa mga Hebreyo. Unsay giingon niya? Kastiguon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Ako ning gipaambit kaninyo sa usa sa akong mga homilies dinhi nga ang atong mga kalisod nga atong gipas-an, it's a sign of God's love. Senyales kana sa dakong gugma sa Dios kanato. Munang dili kita mabalakaw natay mga kalisod nga magian kay kana nagpasabot lamang nga gihugma kita sa Dios. Ug sakto gyud si San Pablo, no, nga naagay kalisod, kastiguon gyud kita niya tanan nga iyang gihigugma, ug kitang tanan puros man ta gihigugma sa Ginoo. Munay naagay kalisod, nagay mga pagsulay ning kalibutana, kay dili man ta makasulod sa langit kung dili kita mag-agi ining mga pagsulay. These are requirements, no, para makasulod kayo sa gingarian sa langit. O kabalo batang nga sigpit, no, narrow, no, libaong tunukon ang agianan padung sa langit. Ang atong kinabuhi sa pangalagan nato ning kalibutan, tunukon makagitag libaong, no, bisag asa kita mapari man tag mamadre kung sa pata dinhi, naagitay krus nga pasanon. Hinaut unta nga kaning pulong sa Dios mutuhop unta sa atong kasing-kasing nga bisan sulayan kita sa pagpanahon, sulayan kita sa kaygayunan, dili kita mo surrender, kay dili gyud kita biyaan sa Ginoo. Ug atong hinumduman sa dihang kita mabug-atan, atong hinumduman nga kana nagpasabot lamang nga kita gihigugma sa Dios. Kay ang tanan nga iyang gihigugma matud pa ni San Pablo, makaagi kayog kalisod, silot, no? Kastiguon gyud kita sa Ginoo. Ang kastigo sa Ginoo mo'y makapa-purify, makapaandam kanato para pagsud sa gingarian sa langit. Ang kaning kwarta may katigayunan ning kalibutana, dili kini makatagbaw, makahatag kalipay sa tao. Ang makahatag og katagbawan og kalipay sa tao kanang ang tao nga makasabot ngano kahang na ako'y kalisod karon, ngano kahang gipas-an na ako gipangpas-an karon nga lisod og mga pagsulay nga lisod. Kung makasabot ang tao ni ana, ang kalipay dili temporary kundi mulungtad. Tun kay ang kalipay sa tao gisuwayan gayud, no? It's a product of test, no? So mao na kana ganing mga athletes, no, o ubang mga kanang mga basketball players, dili man na sila mudaog sa ilang duwa kung dili sila makagi og pain sa ilang lawas, sa ilang training, no? Mag-exercise kina sila, mag-jogging, ug usa pa na para mutaas ang hangin, dili po na lalim, no? Sa ato pong kaluwasan, maningkamot kay kita, mo trabaho, mo serbisyo, mo simba kay kita, muduol kita sa Ginoo, no? Dili ang Ginoo ang muduol nato, kita gid muduol kaniya, no? Although ang Ginoo naa sa sul sa tong kasing-kasing, pero gihatagan kita niya kagawasan nga kita gayud ang muduol sa simbahan, kita gayud muduol sa sakramento, kita gayud ang magpasaylos Ginoo, pasaylo Ginoo sa akong kalapasan, ug kita mismo ang mudawat sa Eucharistia. Kitang tanan mapari mamadre ug kamong tanan parihas ra sa mata sa Dios, walay taas kanato,
equal ra kita sa mata sa Dios. Kung kaming mga pari makasala, silutan pud mi. Kung kamo silutan, kitang tanan puro silutan sa Ginoo. Mo na kitang tanan magtinabangay, maginampuay, unta kita makasugakod dining atong kinabuhi. Tunukon, libaong, batuon, pero kabalo kita mao kini ang dalan nga straight padung sa gingarian sa langit. Amen. Palihog manindog.